Hi guys, good morning guys. Deragang pinalit nga kuan guys alkansya. Ninja, deragang na tigom nga tag 20-20. Sa kay na may ningon nga di kuno ni maadyo alkansya kay makuan kuno ni kadugagan. Maitem. Mo nang ahang gikuan guys, ang giabrihan din. Alida na lang nagkuan mga papel na lamay ang kuan guys. Alkansya. Inja asa ning ipon guys ug pilayahang natigom sugod diha sa January 1. Sa January 1 man ko nagsugod kay gusto lagi ko nga mag-alkansya challenge ko. Diya sa ni nga ipon guys pila na niyang natigom. Diya sa kuan sugod sa January. At sang ipon sa na guys ug pila na kay alaman ning alidan siya og kanang kuan tibuok. Kung pila na ni atang itag 5-5 kaya 5-100 naman. Mga papel na lamay ahong ialkan siya guys bisag kuan good bisag pila bisag pilay masud kuan na dis nga nang sugod na ganig pangito mag-uba no. So agang natigom sugod sa January 1 taman karon sa February 9 naman karon mo nihang natigom guys 100 200 300 400 500 600 700 800 900 1,000 200 300. So nana tay 1,300 sa isa ka buwan kapin. Jining gitojo og kanang kuan pabaylo. Kay gananan ta kung ingani mo yang alkansya ja di man day kuno ni madyo alkansyahon kay kuan mangitem. Ning tibuok ko. Diyan guys 1,300 man ni. Magkuha ta dani 1,300 mo yatang isu dari sa mo yatang isu dani yatang akuan bayluan 1,000 sugdan na ni natagwan guys sud okay kinangin ko no magalkansya buntag jud kuno asudlan at na ning isud ni 1,300 gusto ko mapuno ning ang baboy guys. Okay nako challenge buhaton mapuno na ni pohon. Nasud na natin guys sa gatong kuha natin siya. Ang kani
Mo niya tinipuli dari sa kuan wallet. Ay di na lang kay gamay ra man ang wallet di mo arang. Ni mo yating ipamalit. Ang dagana na. Ginahanglan ko nung magalkan siya. Buntag sa jo kuno ni mo isud ug na kay gustong isud. Si Piglet man niya kong kuan guys, alkan siya. Okay. Magbuhi man nanta kog baboy, bawal man ni magbuhi o kananay baboy kay kuan bitaw kananay baho unja. Dikit-dikit ta kanang nay kuan bay. Aning kuan guys, challenge na magalkan siya. Imbis ipamalit og mga pangarte-arte, isud na laman danis kuan alkan siya. Puwang ta tuyang ipangita nga kuan color. May color po manang magkuan po ta ba mag savings ginagmay medyo maning dani sa alkansya ibutang kay di man jud makuot karon guys ato mi sa kuan merkado na pod merkado kada adlaw way lain puntahan merkado diya karon guys agata ang panahon kawanan na pod agata ang panahon ngit-ngit na pod diya ka single rami guys kaya gidya ang tricycle na gidya pang gibawkutan tugnaw pa guys sa gidya ang kuan tricycle dari sa mi guys nabanta ninyo dari sa mga merkado sa dalagit nag-jacket ko kay aramang katugnaw Moni ang barangay Konsolasyon Dalagit Cebu. Konsolasyon Elementary School diha. Ato sa boss. Hindi na tagbay nakaraan tanawon pa no. No? Basta pan batabla. Unja ang LTO sa Dalagit guys oh. Ito kompleto. Nice muktis matukas pikas lungsod sayangan juga daning baja oh. Nindot trabaho ta wala nagpajud diya mo ni ang social na kananan din sa Konsolasyon Dalagit guys Barrio Kusina kanila may pagkaon dani pero lami lagi po ang presyo. May dahang mga handa na ka ng mga biyahero. Nabiya mga na ni barangay Buo. Buo na ni Dani guys. Ano yung baklay-baklay nagabuntak kay exercise ba? Basta mag-exercise lang. Istang barongoy. Barongoy ko sabi. Ito ng barongoy. Dani guys, kuha na ni Barangay Balod. Mo na ilang court dani oh. Renat Bang Kapilya. La, kutkut, grabing pamutkut oy. Liksan gani ka na. Bawas di dyan nang imuhang tahi.
Oni bus stop guys, Dani. Diyan na ka na ng Dani oh. Itulyo ka na diha. Wala ni guys, barangay Giwanod. Mana namin unahan nung nabay bagong mga isda. Kay kuan man na diha, panagatan. Ano natag nabay isda. Waman ningaw. May isda. Punasa, nagdagat. Gamingaw man. Paliton, fish na lang. Agata din gagangikan sa bahay. Taman Dani. 5 minutes lang. Iinay na gani. Paspasan. Ikan trap. 5 minutes lang kasi yung video na to ay may putol-putol. Manay Central guys. Elementary school. Sa mga taga-dalagit diya nga nasa lain nasod. Tanaw na mo sa muang vlog. Para mawawagin dyo ang kuan ba? Kamingaw nga. Makita ninyo ka nang inyo ang kuan lugar. Ako ganahan ko mananaw sa mga vlog sa mga taga-Bohol kay makita man na ang lugar, makawaman sa kuan. Mingaw. Nanami sa kuan guys, poblasyon. Libo na, kaya hapit na pista. Sarado pang friends. Hapit ng pista Dani. Hindi pila ka minuto abot ta Dani sa merkado. 7 minutes. Gikan sa bahay hanto Dani. 7 minutes. So 7 minutes sa Gamuang Dagan gikan sa Konsolasyon hanto dinhi sa poblasyon. Mingaw lagi runo. Sa'yo po man. Pang lingingaw sa'yo pa. Lingaw sa talaga. Sa'yo pa. Ano sa man isda ka? Mag-isda ra ka, kinakarni ka dias lagi. Isda o ka ng kuan, gulay. Kung aras kilo kay, dito mawag. So guys, nagamang gipalit guys, isda nga kuan. Iniwa na, nilupin ko na sila nga isda mo ang sabon. Diyan mamalit sa midari o kanang kuan. Gulay. Pang kuan, pang paris. Gulay nami guys, nakapalit nami sa mga tojo dari. Nami guys, bye, nakauli na. Pangit, good morning Pangit. Hey guys, nanapunta sa kangkuan guys, kusina. Naisuman dari ma. Suman. Palitan ka nag suman nga budbud. Yeah. Ayos na. Naga mo ang lutuon karon guys, ginisa nga sari-sari. Kung sinabaw nga isda nga, lutin, umoya mo ang lutuon. Andiyan guys, magluto sa amin guys. Hi guys, dyan na guys, sa gatong kuan guys. Utan nga, sapsoy ni sari-sari. Tawag naman po nagsapsoy kay nanamay mga kuwan. Sari-sari, ay tawag na kay sagol-sagol man. Ayan na guys, luto na guys. Nandiyan mo nang isunod, agamong kuhan guys, sinabaw na nanay tubig. Butang na natadaan nagkuhan. Ilunod na ni natadaan ng lamas guys, kamatis, luya, o sibuyas dahon. O tangad. Amot kaya na. Diarag tangad di ara
Kuan guys, tangad mo na panakot sa ato ang sinabaw nga isda nga ilupin. Takluban kay Nasmingkoy. Lahawin ko ka nung kaming koy. Nasmingkoy oh, ngatang-ngatang. Ganun ka wala. Hi guys. Manadjog ko kuan guys panglaba. Yang buhok nagkagkag marinig kuan wakwak. Nang kasumig labanon. Ja, man ako kuan panglaba sa sigiyan may nag-anam og kuan panghayhay. Ya, tabangan na magayay ron karong madali. Ising-isi man kagilamian kag manglaba. Imo na pa ni mga sanina. Milyon. Iya kuha dira. Gidyan ni mga sanina tanan. Napagani mga puti apang ipangbabad. Pamahuman. Ug man na po na napiwas ng mga puti. Medyo tabang jud laba. Ay hira ko mo katabang mo. Nilaki ra ba ka? Kung ug mamingjo ka. Magwashing ikaw may naman. manglaba. Magwashing man eh. Ay tik naman ah. Magwashing niyo kapuira. Wasing. Wala namin ang wasing kay di mga tangtang dali. So tama gud. Ay na ko asawa mo yung maglaba bala siya. Tabangan nimo. Tinabangay mo. Kung mag-asawa ka, kay ang mag-asawa tigan magay din na sa hirap ng ginawa. Ay ko ra pug ko magay. Magay ra pug ko. Gaya po ko. Pre gudan. Siyempre, maglaba kasi mong sanina kasi sige lang dapat papurma, sige pagwapon siya. More din yung Sino asawa mo? mo yung pagwapon. Basta mga di labunon gipanglaban mag-apil. Asa? Kani ka ng mga jacket di man labunon. Hindi mo na ganun. Hindi ka mag-apil wala ni maglaba. Wala, ay nasuot trag ka usa pero masuot pagbalik ipanglaban man anan. Siyempre, pag nasuot na laban, nagdidid na. Limpyo pa. Sayang kinisabon. Naki mag-gym pa ko. Pero nga gayay, Sarong bitaw. nakalukot-lukot pa. Wala magud na ako kung nakapit na na mo oh tanan. Angang kay mo ramanggi. Wa magud na ako, klaro wa oh. Tarong mo. Wapag taro nga pagya. Di naman napigan ki uga. Uga naman gudo. Uga. Uy, lagi na. Di Ang na daliyara napiga. naman, sige dali-dali. Di na napiga kaya di ki mo gidna. Surasa na yung tao. Pero nga po gayay. Tarong bitaw na ako sa lawa. Hindi mo naman nagpagsabol-sabol. Ang mga short, ipanid-panid. Basta kay masuot sa nina, maura na. Suot. Di na na suoton dahil. Ang mga puro short, ipangtapad. Adyo itapad sa... I-arrange sa Mga t-shirt. magyapon i-arrange magyapon na. Malanga na ka, madubli na gimong trabaho. Madubli ka, mag-gym ko. Wala Wala na nga dito ka. yung gidali. Wala nga ka, mag-gym naman ko. Namaking taurasa na. Ang pinang imong mga short, bigyan na rin ako ipanin. Wow. Short boxer na rin. Hari na ito ipang... Wala dyan pang sagol na ng mga t-shirt. Maura mang gyapon na pa sa kay suoton, masuot. Suot. Pero no dayay. High life. Kasi masuot sa hangin. Kaya ka oras mag-gym. Dua. Squat mo di ko gala size. Wakot ka na naman, kanapay mga puti o matang kuskuson. Ugma pa man dahil lang karon mag-gym pa ko mo. Ugma na lang. Gym. Ay, uma na pag-gym, tiwasan na natin ng puti. May dagang adlaw. May dagang adlaw. Kapoy ka na, may dagang adlaw. Paway tayo. Parang wala tayo balikan. Iya, pa sa orasan. Huwag mo pare sa gimong midyas. Ano, nabili sa eskwela. Nabilis sa eskwelahan. Muna itong panahon guys, init uwan. Ganiha, init, at pinahag magdidiretso nag-init. Sus, bundak pa bitaw. Grabe, daghan man at uwan kaysa init. Buwang lang pala.
Gisa na ni mo imong break nga naraman na diha. Ikuha sana isa ka kita lagi na sa gawas lagi. Ano na makita sa gawas? Di po ko alam. Ano mo mo ka makita magaya yung grip? Nga nabuak lagi na mo. Ikaw may nakabuak na na. Ay o di. Siguro. Hindi ako oy. Ikaw. Dili ka to Siguro na. grabe na ni mong pangutangan ng laba ka dahil pati Dili. langganay mo ang gidakdak. Igsud ng tubig pagguwad na ako wa siguro siya kagwan tabak kay puno ng tubig na buak. Duwa para ba? Ay apil aw. Mura kag batang gamay. Dali, siya. Midja na. Walang ko na sa pamay mong giatong. Gusto pa kang makuskus galing puti. Siganahan ka makuskus galing puti. Kuskus. Hey guys, sa manamikon guys ay hi. Saka niya ni itaklid sa akong binabad na puti. Ipangbabad sa nag mga puti guys. Huwag man na po nagkiwasin. Hala, abri mandig ang sipir. Patay. Ang guys, gamang kan guys, nilabahan. Kagiyan ra na tanan. Ganaday dari bisan kuan guys isda. Namuhi na po siya sa isda. Na ang mga binuhing isda. Diyan na po kuan na snail. Butangan po niya ni snail. Na gagmay kaadyo. Diyan na po dari sa ubos. Na isa na mga binuhi kaya isa na po nang ibaligya. Isa na po nang ikuhan sa online kasi mapalit og isda kung managhan na. Isa ka ni ijang gibutang pagbutang ni Jadani araning kagamay sa karon ang dakuan na. Nagatang kuan guys panahon. Mulamdag, jamu ngit-ngit, jamu taligsik, jamu init. Di masabot guys ang panahon nato. Diyan guys, nasa siya trabaho, nag-welding. Nag-imos siya kananay abad dyan ni mama sa CR.